palangga kayo tika. And I love you so much, babe. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Thank you so much, babe. I love you so much. Take care ka diha. Ako na ba ni gitawag ko forever? Eagles Flower Shop, delivering happiness. Good morning, si Sir Ernesto. Ano namin tuyo kadali sir, gikan mi sa kuan, sa home credit of Digo City. Okay lang mo video ko sa mga sir. O kada may maghatol mi sa mong nadaugan nga raffle sir. Nadaog ka sa raffle na mo ba? Sa home credit, ikaw na pilian sir. O nabunot yung pangalan. So amo lang i-deliver. Okay lang sir, mag-video ko. Para lang sa mga delivery purposes. Na din sa kinan sir. Ha? Wala po sir, diri mo ipakuan dun sa kuan. Naka-address mo diri sa page. Diretso na lang kayo dito. O diretso na lang mi sir. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na na. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Seryoso! Apa. May diya na? Happy birthday! Buntag, happy 26th birthday. Pagpailaila din ako din si Adi James and Adi. We are from AM Eagles Flower Shop. So namin ikaroon para ikatod ang pasurpresa ni Sender. So, nabakailain babe or isara? Nasa yung mensahe pero saan ako basahon? Kantahan sa kanamong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Loko na pa. Yay! Happy birthday! Nasa yung mensahe, sir. Ano siya? Happy birthday sa ako ang pinalanggang partner. Pasensya kaayo, babe. Nag-i-advance na ako ang pasurpresa. Kay kabalo ko, na dali ra kaayo pa makasense. Kay kabalo ka, na ilig ko mo surprise. So, always remember na love kaayo tika o palangga kaayo tika. Dako kayo ako ang pasalamat na naa kaniha permi para sa ako. O salamat sa pagpangga sa ako ang pamilya. O pag-atiman sa ato ang mga anak na si Norman, Rai Rai o Meeting. Wishing you all the best in life. Amping ka permi o punta, i-grant na ni Lord tanang goals na to. Palangga kayo tika babe. Bisan layo ko sa imuha. Naadjud ka permi sa ako ang muna-muna. O kasing-kasing. See you soon. Sa makausap, happy birthday and I love you so much, babe. Yes, so ikaw sir, sa may message mo kay Ma. Ano ba, diba? Nag-expect na ko na na-adjust siya pa-surprise. I mean, pili na ko na-adjust, pero ako nag-expect na karon o inani ang dating siya surprise. So thank you so much, babe. I love you so much. Take care ka diha. Grabe na surprise kaya punta ni mo bisa kabalon ako. Grabe yasin. So thank you. Sige na. Amping juga diha, layo kayo ko. So promise, mauli mang kapon, mauli na siya. Thank you so much. So Na? yan lang po. Nag-request man siya, pasayawon daw kagamay. Pasayawon! Gamay daw, kaya gusto niya makita yung mga moves. So
Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man ang Digos Flower Shop lang doon